Joan bakit? Sa panak naman ari ingon itong bigat. Amangan no may masak ti maturo. Apay anya ang masapa kay kunbigan. Inak sa nga itong di barakbak ng pakat ko. Bareng alo ti maala na. Sige, lakay. Ringan na kita alas 4. Ta sa paag ti mapan. Amangan kami no adda makauna amang sangat. Kasi pinapasama ka ni Martin. Adda ka na lang sangat itimpakap na abaribag. Da ko sa klase ti tattao dagi dyan. Uwing nga rod ang kan nagtip karkit di ah. Ay, nagtip ka na. Tapos lasin to rita dalito na. Sing. Anong awanan? Wala, last sin into no next sin. Ko sa klase ti Ay, naturod kit di ah. Dagi dyan at tao. Matilmon da tinatawad iti tinatakaw nga aramid da. Lasin ko rat eh. Aldang, ano, awan pala ang kasaw. May ano bayag magtangag sangat. Ang alas 5 iti agrobot diti balay. Ang anat oras eh. Ang alas 8. Malaksid ah. No dinagas na nga inyalis dagit in pastor na. Manang Joan! Manang! Apay aya. Kasla damang kamkamat kan ka. Ay, pigam nag-open. Unay. Manang! Apay kasla damang kamkamat kan ka. Ni Manong Gerald, nakita da tumtumpoy di karayan. Anya? Apay! Anya tinapasama kita atawag. Maglangoy. Lain nga ron, pagpampawalat ng kana tata.